prayer. Mao to ganiha pa akong gibasa nga word of God. Nga nagingon dito nga sa unang Tesalonica 5 versikulo 17 hangtod sa 18. Pag-apo sa tanang panahon o pagpasalamat bisag unsay mudaangat kaninyo, ini mao kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Jesucristo. Bisag unsa ang mahitabo sa tong kinabuhi, bisag unsa mga pagsulay, mga katalagman, mga hulga sa tong kinabuhi, di kita malimot sa pag-ampo o pagpasalamat sa Ginoo. Magpasalamat ta nga nini tuig 2025 na overcome nato ang tanan ug mudawat kita sa bagong tuig nga malipayon kauban si Kristo. Kay kung dawat na nato ang bagong tuig ug dili nato kauban si Kristo, mahimong sayang ang atong kinabuhi. We are the temple of God. Ang atong mga lawas, ang atong kinabuhi, templo kini sa Ginoo. Kung sa ato kining gamiton alang kaniya. Ako tagaan o meaning ang word nga pray. Ako rin nidalion. P is pause before you react. Doon ay panahon sa itong mga kinabuhi nga muriak ta dayon. Mayon ta sa Ginoo nga, Lord, nganong nahitabo mo ni sa kinabuhi. Nganong ako man ang nakahiagom or nakasinati ini. Dagan pa man ang matawo nga wala na sila nagmatinud-ano ni mo, Lord. Pero nganong ako man gyud ang nakasinati ini. Ang tubag sa Ginoo, Panultihon 16 versikulo nag-ingon, ang tao maghimog mga langab, apan ang Ginoo mo'y magbuot sa tanan. Sa versikulo 2, ang tao maghuna-huna nga husto, ang tanan niyan gibuhat, apan ang Ginoo mo'y maghukom niini. Ang pinakanindot igsoon nga dili kita ang mo-decide dito. Dili kita mo react kung unsa may tabo sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo napay mas maayo nga plano sa atong mga kinabuhi.